Ilaban tayo met tati kwa. Ore nagpuputot check up kape tayo. Isu nakakwa kan polos. Jadi kwa po, nailig ti kape ore nagputot. May kayon ta timplang kayo. Ha? Pilipino ng malakas. Kaya bata gabi tayo. Oray nakaputputot ti panahon. Makita mo nagdingding itakon na eh. Kinabara na eh. Sila yung mga Pilipino, nagkap-kape o nagpudot. Ata po, kita nyo. Ito na po, nagkape tayo. Makakain mo kape? Ha? Pilipino ng malakas. Sa kape. Oray nagpudot ti Pilipinas ikaw. Bis nagnalamis ko kape. Kaburik pa idanom na. Ito makakadaming gawin ko mag-picnic kami tumanin. Kamparan may agalaman ti kwan, tokmem. Yeah. Abasto. Paglabas tong sila na po. Mati makapaumak eh. Ano nga po tayo? Hindi ko po, nailig ti kape or nagputot. May kayon ta timplang kayo. Baka yung bagata kayo magtiti Pilipino. Ta or nagputot yung kape tayo. Iba ka ti taga ibang bansa. Pilipino nga rod, di siyempre. Ilaban tayo met tati kwa. Ore nagpuputot check up kape tayo. Isu nakakwa kan polos. Nalamis lata kanya ta. Hindi ko sa tapiti kurang nakik, di ko sa tapiti alunuan. Pilipino paborik pa danom na pag di ko sa. Tatagawan na. Pipig sa atin Pilipino. Ora paiso na ora nagputot check up kape tayo. Slanwang. I mean ninuang kay ko mas dumit din no sobra pudo na. Ko sila kabayo. Ay kabayo. Sila baka. Na pa maji pakyawan ti maiside. Dinagpakyaw ta. Kaya na pwede nagpakyaw ka may permit ipudot na ida. Nalpas magmalmalimaya. May isang ako may isang bag may 9 kilos na ida. 8 kilos. Dajal daw idi apo nga nagpakyaw kami kin mama ti mais. Nangrugi kami ti mga oras na nangrugi day. Alas 6 tapos kinalbas mi ko alas 4 raw. Inanami la jagi paan kin merienda lang apo. Takil pala ti gatad ti 1,000 day. Tatagawanan. Sa gasot la 1,000 tatan. 2.5 katan. 2.5 ti kwan. Pag no dapat tay paboras sa take kwan. Ay na sa bagay tabang bantay paboras ti tao. Awan mo na naburas na ta. Igyo mo rong me toy. Ita morong ta repair. Ya. Ito na igaawan. Tiyan may apokit bambantay kami 10 mes ako. Boba nga sikot ti danom. Tanabay nga madaling tutot temen ti Baryome. Ngimit naman banda ta barbaryo ko nagtudo. Dito layan mi ti saanan. Tapos di bumbaan na mga abutan danom nan. Tinapog kape tayo. Tanong naglingit kami ni Napaw. Nalamis nuan. Tano nagkapukabutot nung minum kami ti nalamis pasmado mitunig. Kamu nagpepay sa ko na pasmado unig.
Papas makano ti unig ti bagi. Kamu ano pa so? So, kailangan pangalan. So dapat ki kapilatan na po tama di mapasma. Nagputo ti Pilipinas.